Mateo Kapitulo 8. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Sir, kung gusto nimo, makahimo ka paghinlo kanako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, Gusto ko, mamaayo ka. ug diha-diha na ayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pari, ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod, nga naayo ka na. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiluoy. Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda. Dili makalihok og nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon. Muadto ako, ug ayuhon ko siya. Ang opisyal mitubag. Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kun suguon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kun tawgon nako ang usa, muduol siya. Ug kun suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini, ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo, nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tao, nga dunay pagtuo, nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga butgikan sa sidlakan, ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak, ug kang Jacob, didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinuon ngadto sa kangitngitan, diin maghilak sila, ug magkagot ang ilang ngipon. Ug miingon si Jesus sa opisyal, Pauli sa inyo, ug mahitabo ang imong gituohan. ug ang sulugoon sa opisyal na ayo ni adtong taknaa. Unya, miadto si Jesus sa balay ni Pedro, ug didto nakita niya ang naghigdang ugangang babae ni Pedro nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton o gihuwasan kini sa hilanat. Mibangon og misilbi kaniya. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu, pinaagi lamang sa pulong ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian og mga sakit. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an. Manabuk kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga biduol kaniya ug miingon. Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya. Ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao, walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga miingon. Ginoo, mupauli na ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag. Sunod ka nako. Ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya, mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod, apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo! Tabang! Malunod na ta! Si Jesus mitubag. Nganong nangahadlok man mo kaayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gibadlong niya ang hangin
ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila. Unsa ba gyud di ay kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mopatuman kaniya? Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara, didto sa tabuk sa lanaw, ug gitagbo siyag duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kaayo, busa walay nangahas pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila. Sa Dios, o sa may imong tuyo ka na mo. Bialhi ka naron pagsakit ka na mo, bisag dili pa panahon. Dili layo didto, may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. Kung mabugot mo kami, kusunla kami ang panon sa mga baboy. Sige, panulog ka mo. Miingon si Jesus. Ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini, nanggawas ang tanang tawo ni adtong lungsura aron pagsugat kang Jesus og sa ilang pagkakita kaniya, nangaliyupo sila nga mubiya siya sa ilang dapit.